raman na gud, okay raman na gud ilakaw. Ayaw lagi, kay mauwaw ko, sa iyo raman ako pagbaligod. Ana o, ana o, awa. Minsan na. Sana, day. Sana ba? Sana, Sige, okay. ginagagan mo dyan. Mura Okay ka raman gud. kalupay. Ayaw di ba? Kung ginaw, magnahan ni mo ba? Masakang wala. Tarong bitaw ba? Okay raman na, uy. Sana. Karon lang katawhana ka. Imo dai giibid-ibiran akong crush. Imo dai kong ilogan, lungkabo nimo na. Karon na kang mauli ka tuwa. Wala. Utang kabubuton. Ngilog man. Muro bag ang ganyan, muro bag gwapo. Wala na yung tuhana. Karong ka lang. Park! Oy, Likod, Park! kusam ka diha. Ah, unsa ka diha. Kita gunit kong pala, unsa ka diha. Ah, ka nang imong anak, oy. Ano man? Kalagot tayo. Si Jisa ba? Katoy mo naibgan. Giubanan may noon niya noon. Ang ako lang gi kabalakan ba kay si Jisa mura pag naibog sa imong anak. Gibiyaan ko diri oh. Trabaho mi. Ikuyog sa siya. Mao ditong nakita nako nagkuyog sila. Unsa man? Uyab na to sila. Ha? Oh. Pero sa imong tanaw makauyab na imong anak. Nung ano nagkuyog man sila, ug di pa sila uyab. Awa ta kay baw. Pero sa akong pagkadungog diri, di man sila uyab. Nagpakuyog ang tong babay. Eh, mura magnaibog ang babae niya. Oh. Gidaot ra pa ka. Ha, unsa di yan gisulti nimo? Kuan, kanang batay kuno kag naong. Imong anak ka mismo nagsulti ana batay kuno kag naong. Unya, ang liwat lang kuno sa imong anak kay imong ngipon pangag. Kaya, kuan, kanang unsa pa? Bunihon. Karon na gitong mauli tos mo ato mataa. Gidaot na pagmaayo. Purting panaot ay nako tumataa. Oh, laktod na pagkasulti ko, dili naman gud mo angay ato. Para na to unta nako. Pero respeto ko nimo. Pero ang imong anak, wagi respeto nimo, gisaway pa ka. Basig nanaway lang sa ato siya kay nasa kuyog babay. Nagpagaragara ba? Ah, mao gani na. Oh. Mao gani na. Nagpagaragara gani. Ato ato didto. Unya kung mahimo, discourage ang imong anak ato. Di mo sila bagay. Unya, ay na lang to, ay na lang mo ato tinguha atong bayana eh. Pati matugnaw. Ayaw di ba? Pati atugnaw nga. Bati dito tan-aw nimo. Oh, Gwapa ato. Baday. Ibog man gani ko ato. Ninyo na ka, oy. Ay, sa mga oy. Ay, pag yun na, sumbong ti ka. Saan ka na imong sumbong-sumbong? Sultian ti ka ha. Wa ba ko magkuwang nimo. Ikaw ba bridge winner nako? Baday, bridge of winner. Taka mo lang litok. Bridge, bridge, ana, mao na. O, lagi, pero usahay. Di mo sa kay ka mo hatag, god. Mao usahay, makunahon na lang kog dautan nga. Ako na lang manguyab. Tama na ka diha. Ay kapala ka ko. Mga unta nga to. Dahil bagong luto itong dugo-dugo na rin. Basta ako gina si Jisa. Na. Ah, dugo-dugo ko to. Eh, sa tagamay, ha? May na lang, god. Unta na. Pero, ang imong anak, i-discourage na. Dugaya sa nila mga butoy. Sus, dugay kisabot mi, ganahan humapil sa grupo mi. Sus na. Nindaghan ko kay talent ko. Trayo, trayo, trayo. Apil sa grupo. Trayo mo? Oh! Di sabay mong talent pe. Ay, nindot kay kung sayaw. Oo, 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 oo. Ayaw, di ba? Oo, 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 oo. Ora na. Oo, sus, sama ko gumukanta. Awa, awa. Kapag tumibok ang puto, wala ka nang magagawa kundi sundan nito. Oo, di nindot kayo. Si ako nang dagaligri nila. Di di sila magmahay. Uy, basta ila kung i-apil. Una, sus, excited kay kumuapil mga inana. Nalagi, naalagi may contest apilan. Mudaog lagi may permi. Mi? Na kay joke. Ay, sus, joker kay ko, nang biruan ko, ana. Daghan kay kog joke, gusto kag sampol. Sige, Ah, sampol niya na, kami. kay nagwa ko sumod ron. Ya kasagaran naman ang alas entablado. Mga punchline na ba? Daghan kang punchline. No, ay, daghan punchline. Punchline, pero ayaw lang sa karon kay wala ko sa mood. Kaya gid nila. Sakit kay ko. Saan to sila mo abot ba oy? Wow! Ganahan kay kung saan. Turon. Pasar ko no. Wa pa ani. Murag kag nguyo-nguyo oy. Pero ay wala pa ni ba? Nalagi ko par. Part. Kanang asa man si Brutus? Pa dito ay. Nagkuykuyog ni Jisa. Ah, natural na ulitaw mo to si Brutus. Unya unsa man to inyong giingon part nga maghimo man kuno og do. Iapay ko ninyo ay para trial unsa para maglingaw kay ato variety ba. Iapay ko. Oh? Sus. Ako'y magdaglingaw lagi ninyo. Hindi na part. Papi na ko na part. May na part, maluoy ka part. Sabaday, wa kay angay oy. Unsay way angay oy? Oy. Katoy mong anak ba? Badlo nga to. Sige kuykuyog atong Jisa. Ay sus, na unsa ka man part. Ikaw sing sabi ka part. Papi na ko. Ug ito ingat ha, nga di siya kuykuyugon. Unsa man to oy? Kasandain na to oy. Tiguang na to anak ni Moy. Part. Kasi dami itong anak nimo ha. Nga di lang si kuykuyog. Unsa man gyud part? Musugot ka. Sa ka ni oy. Naning ka naman nung ka part. Kani ako. Sus, unsa yapay lagi ko ninyo part oy. Wa lagi kay angay lagi. Ngano man ko yung angay Mointra ka. Maayo kay ko ano part oy. Naunsa naman ka. Kala niya maglaglag ka sa mong brandy na. Tumibok ang puto. Ano? Ah! Brutus! James Bond! Akong gihatod kinatagma ni unahan. Ay, Ang tinga ato na. Ah! Gikamay ko! Kamay ko ninyo do! ikaw makaa ka ba? Giingnan ti ka nga di ka maglakaw-lakaw. Kay hiwi kag tiil. Huh? Jisa. Ay, day, Jisa, salamat day ha. Nga imo siyang gi kuyugan diri gato day. Brutus! Brutus! Ay, may problema. Ganahan naman sa ko makikoy kaninya kay jolly kaayo, komedyante. Ayaw pag nuy ba? Pagtatay na tayo mo sa tag-uyab. Uy, paghilam diha. Ang ting biya diri ha. Tarong to na imong puan uy. Akala ko'y di pa handa. Sige na uy, arin ako. Te, Noy. Ha, arin ako. Sige. Kasubay ka lang. Ay, no, Noy nang kanang atiman nang inigrapo inyong anak kay singtanan man di ay kaayo ni. Okay, tagal kitang Manyumunya unla ni ba? Ayaw di ba? Ara na na imong tan-a. Arin ako oy. Ha? Ay, tarungan lagi na imong shooting. Uro tag tulok ko'y anak. Ha, adto na ko ha. Bye. sa akin. Ambil. Ayo. Wa kita mo sikat. Nagbiga-biga na kabuang ako. Ambil na, ambil. Ambil na ba? Ambil na ito. Ambil na ba? Ambil na kay. Mo ni ano may makatagdangan sa trabaho tong right issue.